Jara, break na naluktok. Ikaw ra, mami. Asumbagon, di ka ron. Sama na. Ikaw si Bambini. Dili ko si Bambini. Si Bambina ako. Ako yung mama. Bambini na, nangita ni mo. Ay, napa siguro gikuas Bambini. Ano yung sulod sa? Sige ate, thank you. Bambini na, nangita ni mo. Ay, nangita na ako mo, Draken. Ay, ako ka-chore ba? Bino, at nga na mong magulang ka, basi gidnapo na, balbunon na ba na? Ala, ikaw dis Bambini? Wa gyud ko nagmahay nga ikaw ang katsatmit upahan nimo eh. Ay, kabulatik ba ni mo sa aliyo? Bambini, kung ako yung sekton di ikaw magmahay na ako. Dako kayo na iko ah. Hala, unsay dako oy? Akong gugma ba? Dako kayo para nimo. Tarungan ni mo dako diha sa aliyo ba? Di ra pa gini kay dako. Taas pa gyud, Bambini. Ouch! Unsay taas sa aliyo mo malagi kong gipataupan lagi. Taas! Taas akong panglantaw para na atong duha. Hala uy, unsay duha? Kabay dul gud nimo sa aliyo oy pagsulba. Dili lang ni dako. Taas! Gahi pa gyud. Para nimo Bambini. Kay sa aliyo, uy unsa may gahi? Basig matastasan ta naglundris dai. Gahi kayo. Gahi kayo kung matindal sa uban Bambini. Pagpili matulog na ta, kana maunggoy uli ka.